Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ka! Taon sa akong amigo. Greg? Sa Leon. Anak ta sa imong binuhat nga lingkuranan. Ilawon sa mangga, Greg. Sige, sir. Tikoy! Sir, Kumusta na? nagawas-awas ang among kagool, Sir Leon. Maulagi. Ipanihog ko, Tikoy. Kaniyot, Tikoy. Ah, Sir, manok lagi among ikadalit. Greg, bisan wa kay ikadalit, wa ka na kaso. Dili ka na mo'y akong gianhi. Ang akong gianhi, Greg, mao ang pagtunol sa lain akong kasubo nga akong ipaambit na sab nimo tungod kay nasubok na sab ka nining higayuna. Okay ra. Sigwa, Greg. Okay ra. Usay mo isugon ako, Greg. Pag tinibuok og usa ka sunoy, ya pagsugba og usa ka dumaga, asla ang sunoy katulong tubaon, palihog lang tikoy. Way problema, Greg. Ikaw, Greg. Na sige. Imo man ang gusto. Dali na. Mama Mary. Sige lang, Sir Leon. Sa laing bahin sab, bituon ako sa gisulti sa abogado nga imong gipatabang nako. Giina naman ko niyang daan nga mapildigid ko. Pero bisan pa nga nahibaw-an na niyang daan nga mapildigid ko, pero gipakita gid niya ang pagluwas sa aking yuta. Nga di gid mailog sa mga. Pero kung mudangop na gani ang abogado sa mangingilog sa mga papilis at tumimasangok. Bisan gani ako, kung iyag-iyag na ang mga papilis, ang bugto na lang gid nakong matubag. Ako kining yuta. Ako kining yuta. Kabilin kini sa namatay kong amahan. Dinhi ko mataw sa maong yuta ug dinhi mabaligtos ang akong pusod sa usa ka haligi sa among bay nga nagparug sa among yuta. Pero ang migawas mao gyud ang sayop. Ang sayop nga mao'y giila nga husto ug ang husto mao'y giilang sayop. Mo na to, sir. Pero sige lang. Sakit gini noon. Namatay pa si Belen. Unta namatay sa disgrasya. Namatay sa sakit. Pero girape. Kilugos. Kipatay pa yun. Muro lang ko uga. Wa papahuwaya kay wa na ko'y bisan o sa kahakop na lang punta ng yuta. Wala yun. Nagsulti migdugay sa abogado nga akong gisugo nga tabangan kagyod. Ipaninguha yun na yung maayo. Pero matod pa niya. Dito kuno mutikya o sa ligon kayong papilis sa pikas sa mangingilog. Ayaw, Greg. Iyon nung nalang na nato pagngan o mangingilog sa pikas kay
Gipaagi man gud og husay sa mabuot nga hukmanan ug sa mabuot nga maghuhukom kung huwis. Gipaminaw man niyo tanan ang hukom. Ug nabati ninyo nga dili gyud ikaw mohitag-iya kay detalyado kuno kaayo ang history ning maong yuta nga napalit sa imong amahan nga si kinsa katoy imong amahan? Sutiro, sir. Sutiro. Si Sotiro. Oh, si Sotiro, imong amahan. Napalit kini imong yuta sa imong amahan kaniadtong liberasyon. Pero napalit na di ay kini niadtong wapay ikaduhang gubat sa kalibutan. Mao nga subok-sab kayo akong nagpalandong ngang matuod nga tag-iya mao ang pikas. Si Herminia Legaspi nga ang miangkon sa akong yuta. Pasaylo ako. Bisan di ko angay mga pasaylo apan mao kini tinuod nga si Herminia Legaspi mangingilog sa akong yuta. Hangtod karon wa ko'y hunong sa pagpuga sa pangutana. Kinsa ka kining Herminia Legaspi? Kinsa ka kining Herminia Legaspi? Okay, Greg. Dili ka na importante. Ang importante nga bisan sakit kayong palandungon kaysa ako nang giingon nimo bisan ako gisakitan sab aning hitabua. Pero gipaila na sab nimo nako kung unsa ka kalig-on, Greg. See? Tanawa. Ni akagihapon, saksi ko ni mus kauban pakitas pangubatan sa Mindanao. Ang tanang kalisod labi na ang kamatayon, saksi ko nga imo kinigiharong. Ug saksi ko nga nabuntog kini nimo. Buhi ka paghihapon, misurvive ka og bisan pa niadtong panahon nga gisakit nga nako. Akin? Mangayo na sab ko ni mong pasaylo. Namatay sa usa ka masakit kayong kamatayon ang imong asawa ug ni akagihapon, Craig. Ug karon nalab nga na sab nimo ang sakit na sab kayong hitabo pero niya ka. Lig-on gihapon kayo sa ako nang gikaingon. Craig, bisan unsaon pa nato. Apan dili ka na mauhitag iya ni ato karong naimutangan. Dili na gyud, Sir Leon. Andam na ko mobihan na dapita. Kaduha na ako kini balik-balika sa pagsulti. Una sa dihang gihaya si Belen. Ang ikaduha sa diyang gilubong si Belen. Ug karon, Sir Leon, sa ikatulong higayon ako na sab kining ibalik pagsulti din hinimo. Ang berdeng kakahuyan sa palibot dili na berde alang nako. Ang labas o nangalimyong hangin sa palibot dili na humot alang nako. Ang mga langgam nga mag-ilugay pagtingog sa ilang mga awit para nako naghilak. Tungod kay simpatiya sa kahimpang nako ug sa akong anak. Ug ang mga balili sa palibot nga mauuntay akong lubnganan apan dili na mo dawat nako. Tungod kay dili na sila ako. Ug ako dili na sab ila. Ug karon ako estranyo na sa akong pinuyanan. Tungod kay ako naman kining taliktan. Sakit paminaon na malandong ko karon sa akong napati gikan nimo. Sakit kaayong palandungon. Mubalog ko. Lakaw-lakaw ko. Excuse me. Nihuot og misakit akong ugan nga naminaw ni mo, Greg. Ay, Mama Mary! Saon ko man pagkalimot ni mo, Belen. Saon ko man pagkalimot din hinig atong lunhaong palibot.
Nabusog ba mo si Tonton, sir? Nabusog kayo, Greg. Busog yun kayo, Greg. Mubiya nami. Mamauli nami sa syudad. Kanus akaman mubiya din eh. Tibuok adlaw ug mahuman akong panghipos. Sa sulod adlaw gyud. Biya namin din si Ena, sir. Kung magdugay ka din eh, samot kasakit ang tanan, Greg. Greg, ni ako sa labing mahinungdanon kayong tuyo nimo. Paminaw mayo, Greg. Anugon ka kayo? Kung mangita ka og trabaho, ang numero unong anugna nimo mao ako tungod kay ang ako yung gusto nga ari ka mo trabaho nako. Isaad ako nimo nga sanag ang imong kaugmaon ug labaw ng hayag ang kaugmaon niya na. Unsay akong trabaho din nimo, Sir Leon? Tungod kay misalig og mituo ko sa imong abilidad. Dili ka nako ang pagbutang og trabaho sa akong puder. Daghan ko og panginabuhian, Greg. Mga nagkalain-laing negosyo. Pirmi na kong mapalaka sa akong seguridad. Ug tungod kay misalig ko nimo, himuon ko ikawng numero unong sinaligan nga rin ako. Greg, ingnon ta ka. Ayaw na yung kong balibari na nahigayuna. Kay sultihan ta ka. Dili na ko gusto nga imo pa akong balibaran tungod kay gikinahanglan ko gyud ikaw. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!